Gibutyag ni PRO 11 spokesperson Police Major Catherine De La Rey nga miabot sa 600 ang kaso sa theft kun kawat sa Davao Region sa tuig 2024. Mas taas kini kung itandi sa 260 theft cases niadtong 2023 ug sa kwentada miabot sa 130.77% ang gisaka. Ang kaso sa pagpangawat sab ang pinakataas nga krimen sa 8 focus crime nga natala sa rehiyon. Kasagaran niini kaso sa shoplifting. Gisundan kini sa kasong rape nga dunay 469 ug physical injury nga dunay 325 nga kaso karong tuiga. 2023 sa theft 260 ang na-record nato. Sa 2024 ni kabat siya og 600. So by increase of 130.77%. Pahimangno sa kapulisan sa mga negosyante nga pasakahan gyud og kaso ang mga kawatan aron dili kini magbalik-balik sa pagpangawat ug matagam. Samtang, mas niubos ang mga kaso sa disgrasya sa kadalanan sa syudad sa Davao. Base sa talaan sa DCPO, adunay 4,207 ang kaso sa vehicular accidents sa tuig 2024. Ubos kini kung ikumpara sa 5,678 nga natala sa tuig 2023. Pito ka mga kinabuhi ang nakalas tungod sa nahitabong aksidente sa lain-laing kadalanan sa syudad sa Davao sa unang simana sa tuig 2025. Gibutyag ni Police Captain Hazel Caballero nga 40 na ka-vehicular accident ang natala gikan Enero 1 hangtod 6, 2025. Wala magkulang ang mga otoridad sa paghatag og panghimangno sa mga motorista nga mag-amping pirmi sa pagmaneho. Shiny Buliser, Newsline Philippines, stay safe!